Mga hinigugma diha ni Kristo. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw nining atong pagsangyaw 2021. Karong adlaw, Season 2, Segment 4, ang atong tema, ang Birhen Maria ug ang Eucharistia diha sa misyon sa simbahan. Mga hinigugma, gikalipay nato o gipasigarbo nga kita dinhi sa Sugbo sama sa kadaghanan sa atong kaigsunan sa Pilipinas gitawag nga Pueblo Amante de Maria. Lungsod nga nahigugma kang Maria. Di nagkinahanglan daghang prueba bisan nala sa daghang mangadto sa Nuestra Señora de Regla o pananglit sa simala, sa udlot, o sa lain-laing mga novena sama sa Perpetual Help, Santo Rosario, Carmen, o siyempre, ang manimba sa Guadalupe. Kining tanan, timaan sa atong kugma kay Maria. Magkaigsunan diha ni Kristo. Kining atong pamalandong kay Maria og Eucharistia. Nagpahinamdom nato nga kining tawhanon nga kinaiya ni Kristo. Kinaiya lawas gikan kini kay Maria. Kay ang Dios nga Espiritu nahimong tawo. Ang iyang inahan si Maria. Ug tungod niini makaingon kita nga kining lawas ni Kristo diha sa Eucharistia nga atong giambitan maoy bahin sa lawas ni Maria o diha say dakong kalabtanan pagpanubos nato. Mga hinigugma sa atong pamalandong sa misyon sa simbahan, makaingon kita si Maria maoy atong model sa simbahan sa iyang mission of evangelization tungod kay Mary closely cooperated in the saving work of Jesus, her Son. Very close, very intimate ang iyang participation. Makaingon kita, in the life of Jesus, hers is a life of journey bisan pa pagpanampo ni Kristo hangtod siyang kamatayon o pagkabanhaw. Tungod niini mga hinigugma, ang awhag natong tanan to learn from Mary, the woman of the Eucharist, in her acceptance of the task of evangelization. Kining iyang giingon interior disposition to fruitfully celebrate and live out the mysteries of redemption. Mga hinigugma, mao kini ang hagit natong tanan. Sa atong debosyon kang Maria, salamat sa atong pagampo, atong pagnovena, atong prosesyon. Pero unta, importante ang atong pagsunod sa iyang kinabuhi, diha sa iyang communion, intimate relationship with Jesus, ag diha sa iyang bahin sa evangelization, pagsangyaw sa mayong balita. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, maingon siya, do whatever He tells you. Pulong ni Maria sa mga tao. Unta, ang atong kinabuhi, maoy pagpaminaw, pagbukas sa atong kasing-kasing, pagsugot, pagsunod sa kabubuton ni Jesus. Kay kung mao kini, tinuod gyud nga makaingon kita, tinuod ang atong debosyon kay Maria,
ug ang bunga niini mo'y atong pagsugot, pagsunod kay Kristo sa iyang sugo sa paghigugma, sa iyang sugo sa pagserbisyo, sa iyang sugo sa pagpaambit sa atong mga hiyas, sa atong mga regalo, alang sa kayuhan, sa katilingban ug simbahan. Kanyong tanan, daghang salamat nining inyong pamalandong nining nindot malipayon nga kamatuoran. Unta si Maria, inahan ni Kristo, ina nato. Sa iyang gugma, magdala nato, mas dool sa iyang anak, mas dool sa kadatagsa. Amen.